palihapon kaning tanan mga kahigalaan tibuok kalibutan sa mga nagsunod nining atong matulon-anon nga programa Kiniba Kamatuoran. Ani ano sab kini karon ang lain usab nga Domingo. Marso 10, 2019 mga igsoon. Ani kami karon dinhi manukad sa duol sa Fort San Pedro sa Plaza Independencia mga higala. Ani sa mong likod ang usa sa mga historical site dinhi sa Cebu. Kun panalitan di man kamo dapita sa kalibutan nga wa mausab ko mo makabisita ini mao nga historical site, mahimo gihapon kamo nga mosulod tungod kay diha sa sulod diha ninyo makita ang katong mga gamit nga panahon pa sa mga katsila nga kung imong i-undergo sa carbon dating method mubalik sa mga almost 500 years ago. So mga higala, dili kita maglangan tungod kay nini karong kahaponon ato ang nausab nga madunggan ang atong mga kaigsoonan nga nagbarug sa nagkalain-lain ng mga pundok. Nayuban nga mutuog Dios, napuyuban nga walay pagtuog Dios. Kunya, nini karong rasa maigsoon, atong unahon ang atong higala nga naila nga ana sa grupo sa mga walay pagtuog Dios o atheist. Ania karon si Brother Ernesto Adolfo. May nga po, Brad. Nga po, Jim. Kuntra, dali kayo, atay Diyos. Nakabaya. Kuntay Diyos, bago na lang niya itong Diyos. Hindi ni Brad, ila Diyos ko. Sa ilang mo nang gamitin para ilang yung pangatarungan, ang mga nagbukot. Muna yung akong topic ron. Kaling usa ka pang hita po. Ang atol pa aning akong mga kauban nasa Rio. Pagbukot ko nun is Diyos at Anan. Usa sa akong targeton nga pangitabo sa Marawi, nagkangay na mamatay. Slim, kachan. Akong pangutanaan nila karong mga speaker na nasa site religion. Kung pananglitan pagbukot sa Diyos, kung sa may likon ninyong rason, nasiya gyoy nagbukot. Kay pananglitan, kita, murag salida sini ba, nagtanaw ka. Patay, hindi kay patay. Huwag mangutay labot, murag hindi kay ta-concern. Lamay kay pag-istorya nga. Lamay ang salida, oy, ang director, kada murag ang Diyos may director. Pero ikaw, kung ikaw ang biktima, usakas sa tuwa sa Marawi, usakas giluglog, usakas gipanitan, para anang pangitabo karon sa Mandawi, nga na'y gipanitan, niya mingon lang ta, ang Diyos man ang pagbukod man sa Diyos. Pastilan siya. Huwag ako, anak, makaway batasan na ng Diyos. So, uy, makaway pagbukod, anak. Nagigikot nga rason kay mga mga generasyonali ang buti pasabot sa mga niata religion. Ang pagbukod sa Diyos, mga ni tanan, kaya naibaw na siya, naiplano niya, nga munindot ko na kayo, na kay nasa'y tuyo. Tugutan ta, nga ingon, anak, pero kung ikaw may biktima, malipay ka, anak, nga ingon lang ka sa uban, nga huwag mabiktima nga. Ah, sige lang, kaya ginoon ang buta na, nanay plano ni mo. Uy, ilis ba ta? Ikaw dire. Ako'y solteria, nga nai rasyonali. Okay, nai meaning sa rasyonali. The reason or explanation for something. Rason ko no, o pagpasabot, may tungod sa pangitabot. Ang mga nigigamit sa religion. Ang rason, produkto sa una-una, kibasi natin sa pangitabot, sa itong makita, sa realidad. Yun ang itawag the power of the mind to understand in a logical way. Kung sabay logic, ang logic kung mao ka ng makatarungan nun na pagpasabot ni mo nga muhaon sa realidad. Anything that you explain that will conform to reality. Di dali mo conform sa reality. That is only an opinion. Okay, kita tanan natay opinion. Pero ako lang yung gusto ng doon. Mga taon, palihog lang. Kumbutan mga ka-andos kaya matod pa sa explanation sa religion. Ang God is powerful, knows everything. He has love. He has a feeling of everything. Ang pangutanang dako, why did he allow this to happen? Kung moingon ta nga, muna, siya na nagpunta na, that is only our own confirmation. Kaya kung ikaw mo'y naa sa panghitabo, ikay biktima, abot sa ang kanyang pagkakas. Kanang nahitabo sa Mandawi ro, kanang usa ka babae nga 16 anos, sa ito'y apelido, silawan, kukulabon, salakulabon. Gibubuan pag-asido ang naong. Kunya ang nagbuhat, according sa balita, mura mga Muslim, mga Muslim. So, ang panghitabo karon it is between Muslim and Christian. Ang Muslim nasa higilan Diyos.
ang Kristiyano na sa igila Diyos. Ang pangutana kanin, duha ka Diyos, nag-iila aning biktima o kang nagbuwag. Kung saan kay rasuna na, ang inahan, pwerteng hilak, si biktima. Tingali ang mga kriminal, mahingunta, na nag-grab siguro to. Di ba, mahingun din ang mga niyasa. Ubang religion sa Kristiyanismo, nga giyawaan na. Mauna ang ausahay, makaipon ko sa kalibutan na pagkapalit. Imbis ang tumong sa religion, paghatag o kahusay o kalinaw, pagsinagtanay kay matod pa sa mga wali sa mga pare, sa mga katoliko, wali sa mga protestante, kanunay yung naghisko, na ang Diyos mo ay atong dangpan, kay maunay maghatag na itong kalinaw, pagsinagtanay. Pero ang tanaw ni mo ang hitabo karon sukwahi sa kahulugan nga mo ay gihatag. Hay, may kalinaw karon. Kana lang itabuwa, gamay ra na. Pero kung ikay ginikanan ang bataan, nagbuwag, aksido ang naong. Yung Muslim pa ang nagbuwag. Kung saon man yung pagrasyonali, anak, saon yung pagkatarungan, nga maingong ka, pagbuot na sa Diyos. Minyot lang kayong tanaw na ito. Pero sa lida sini, nga makakita ta, nga lamay kayong tanaw na lida. Pero ikay biktima, kung ikaw tuwa sa lugar, di na itabuwa sa kanakong krimen, unsang kayo mong batiyo. Di ka kamusinggit. Lord, na ang kakadiha. Sagdan, mamini mo. Pero matod pa sa uban na sa religion lagi. Base sila sa Bible. O na, malay mga pangitabo, mga Ginoo. Inukuray, naanap. Pero in town, gamito na ito atong panahon. Kanin tanang pangitabo sa kalimutan. Para na ako, dili na ito kapasangin lang ang itawag ninyo. Ang ator yung kapasangin lang ani. Kanang mga taong nagpupat, kung sa'y rason, mga ilan nagpupat. Kanang nahitabo sa Marawi, usang ka ng kanaking gupat, na ang nagpuputa na ang grupusan sa mga mauti, nga maunay ilang tumong, mga Kristiyano, ila sa pamatyo. Ugdaghan na kayo nahitabo ani, bisan sa gawas, pangpatyo ng mga Kristiyano. So ang gupat karon is being Christian and Muslim. Now, where is peace? Asa naman ang kalinaw? Di ko malimot atong Ramon. Sa tutita mundok, wala pa ko na yung religion. Gubot ko na kayo ang kalibutan. Pagkawagi, ako'y soldier, wala ko'y kabuhot. Kung may mong dalik ang komparison, nga wapay religion gubot. May untang dihay panahon nga wapay religion, kakita kang wapay gubot. Niyagi kumparan mo karoon na religion, naka na gubot. Kaya makatag ang komparison, na logical. Pero yung murang pangagpas, may mong ka, wapay religion, gubot kayo. That is illogical, wapay magkakapakita. Ay, may magkapakita, be. Og mukot kag mga countries, Scandinavian countries, hindi naghihugpa ang religion, mga atheist kayo ng mga country. Tanawa sila, the most peaceful country. Tanawa sa Facebook, tanawa sa YouTube, the most peaceful country. Pero kanang hihugpaan sa nagkalalaing reliyon, ang buhon, matay dito, ba't masakay na sa taytayan ako ba't pamatay. So, kaning ako, kuan lang question. It is a challenge to aning mga sunod nga mga speaker. How will you defend? Kung madipinsam kayo mo sa inyong grupo, ipintahe dyan yung payo. Kay wa ko mag-atake sa Diyos na inyong din. Ang ako rang i-atake ang pagkitabo at dili na makatarungan ang mahimong rason at ang isuko ang pabo na inyong kitawag ko. Kasi ako lang hangyo na sabdon lang ako ninyo kung katong makanoong sa akong kuyo. Ayaw lang sa ako ninyo kung traha kay pasin. Kamu minus dia punya apa aku yang terjadi. Biro, kena sangat pengidat seperti itu orang kaya-kaya nama ni ke. Lipai-lipai nama tak ke. Saya mengacik, saya nggak masak. Biro, aku lah nggak mengata aku mindut nggak himplo. Sampai kita pun mengata. Jadi aku pasangin lah. Nang kuai lah. Kini aku opinion, aku. Aku ingin patubak sa kesunan. Hinaot unta na makatag sila logical way of response. May hapon, dagang salamat. Dagang salamat, Brother Ernesto Adolfo, sa imuhang pagpamahayag, kabahin sa mga panghitabo kami sa palibot. Na kung kining relihiyon na kahatag pagkaayuhan, unta wala na kagubot sama ni ining mga panghitabo karon nga diin. Buto o mga Diyos o wala, apan maklaro ni mong ngadako o diga yung sayop. Ilabi na niya ng baguhay nga nahitabo karon sa Rakulabo, may suwan. Unya ang musunod ni Brother Ernesto mao kini na ila usab mao sa ka humanist ibatidor sa Plaza Independencia. Brother Rudy Rakasa, maayong hapon, brad.
May nga po, Brad Jim, kung sa tanan na ito kay Sunan, na naglagtaw ka rin sa itong YouTube o sa Facebook, gusto na ko may hapon. Mang kay Sunan, karong hapon na ang akong isgutan ang mahitungod sa Diyos o sa Yawa, ang ilang mga binuhatan. Kay lagi ang atong kaigsunang magkatulik ko mga kaigsunang, muingon man tayo ng kaigsunang nga matod pa nila kini si Jesu Kristo, labing buutan yun. Labing buutan nga Diyos. Kay gianak ni Maria, niya si Maria sa puno sa Espiritu Santo. Pero imong tandiyon mga kaigsunan, kung unsa man gyud nabuhat ni Jesu Kristo mga kaigsunan, kung unsa man gyud yang kaagi. Atong mabasa mga kaigsunan sa Juan 20:17. Si Maria giingnan ni Jesus, ayaw ako gikapa, kay wala pa ako may balik sa amahan. At tua hinon ang akong kaigsunan og sugin ni sila nga muadto ako sa akong amahan, inyong amahan, sa akong Diyos og inyong Diyos. Kung sa gisulti ni Jesus Kristo mga kaigsunan, doon na siya ikaw galingong Diyos. Kinsa man day ang Diyos ni Jesus Kristo mga kaigsunan? Klaro og tin-aw kayo nga iyang Diyos mao ang iyang amahan. Ngano man mga kaigsunan? Kay ang iyang amahan mga kaigsunan wa man to'y sinugdan, way katapusan. Sa Salmo 90:2, klaro kayo nga sa diyang gibuhat mo na ang kalibutan, sa wala pa nimo buhata ang kalibutan, sa wala pa nimo buhata ang kalangitan, Diyos ka na. Walay sinugdan o walay katapusan. Mauni ang amahan mga kaigsunan. Tinaw kayo sa Salmo 92 na ang Diyos di ay walay sinugdan o walay katapusan. Kunya, itandi nato ni Jesu Kristo mga kaigsunan. Doon naman ni siya sinugdan. Niangkon man si Jesu Kristo sa Gipadayag 22:13. Ningon si Jesu Kristo, ako ang sinugdan o ang katapusan. Ako ang nauna o ang naulahi. Giangkon ni Jesu Kristo, doon na din siya sinugdan. Klaro kayo nga si Jesus Kristo mga kaigsunan, ang iyang amahan, mautong way sinugdan. Si Jesus Kristo, gitawag ni sa Diyos ang tao, duha may daan eh. Samtang ang iyang amahan, wa man itong magpakatao. Sa tutpag, tinaw kayo mga kaigsunan, nga si Jesus Kristo, anak na ito sa Diyos. Dili ko siya mao ang Diyos. Kaya nga naman, ingo man siya nga, sa akong Diyos. O, inyong Diyos. Kinsa man eh. Mauni mga kaigsunan ang iyang amahan na way sinugdan o way katapusan. Unya mga kaigsunan, atong makita din sa Biblia mga kaigsunan sa 1 Corinto 3:22-23, ang karon o ang umabot inyo kinintanan o kamu iya ni Kristo o si Kristo iya sa Diyos. Kinsa din ni si Jesus Kristo? Iya ni sa Diyos. Klaro kayo, iya ni sa Diyos. Dili ni siya mao ang Diyos. 1 Corinto 3:22-23. Unya mga kaigsunan, unsa man gyud ni si Jesus Kristo mga kaigsunan? Sa Buhat 3:13, ang Diyos sa atong katigulangan nagpasidungog sa iyang sulugoon na si Jesus Kristo. Unsa din si Jesus Kristo? Sulugoon din ni sa iyang amahan. Kay gipadalaman ni dis kalibutan, John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth on him should not perish but have an everlasting life. Kinsa ni Jesus Kristo? Ipadala sa iyang amahan. Nganong ipadala man ni mga kaigsunan? Kay doon ay gubat dito sa langit. May gubat sa langit mga kaigsunan sa Gipadayag City, Nuybe. Iyang gisipti si Jesus Kristo, ipadala din sa kalibutan, pero unsa may naitabo? Ipariglahan mga kaigsunan si Jesus Kristo. Klaro kayong kipatay sa mga Hudyo? Dos di sanalaka. Dos, tres. Klaro kayo mga kaigsunan si Jesus Kristo, giduggang sa mga Hudyo o namatay. Nga naman, gipadas amahan din rin mga kaigsunan. Unya, itandi na ito mga kaigsunan kay ang Yawa God, duha man ni sila. Ang Yawa sa niabot sa kalibutan mga kaigsunan. Ang Yawa mga kaigsunan sa Mateo 4:5, si Jesus gidala sa Yawa ngadto sa balaang siyudad o gipahilona siya sa Yawa dito sa kinatasang bahin sa templo. Klaro kay mga kaigsunan, si Jesus gidala ko si Yawa, ipahiluna pag maayo. Nga to sa siyudad, kay kini ko si Kristo, nasaag manguni, daan man ni nasaag, gamay pa ni Dusi Anyos pa, nasaag man ni siya. Klaro kay mga kaigsunan, Dusi Anyos pa si Jesus Kristo, nasaag ni mga kaigsunan niya, gidala ko ni si Yawa,
Lucas 2:48-50, mingon ang ina ni Jesus, "Anak, nganong gibuhat man mo man kini kanamo? Ako ug ang imong ama na balaka pag-ayo sa pagpakita kanimo." Mingon si Jesus, "Wala ba ka mo masayod na kinananhi gayon ako sa balay sa akong amahan?" Mauna yung gingom na, naaday niyang amahan yun. Unya, anong inyo man ang inyong gihimong Diyos, Jesus Cristo? Ang amahan, ano mo Diyos? Klaro, huwag tinaw kayo mga kaisunan. Unya, gidala man ni siya, kay pinig ko si Jesus Cristo, kadakana ni masaag man ni siya. Huwag ni katultul kayo. Mabilang ipadaan din ni, para nga, kay ang wagon sa langit ng mga kaisunan, kay Jesus Cristo, magsige ni kinong-inom sa langit. Naani sa Mateo 26:29, dito sa langit, mag-inom ni sila. Ganaan kayo ni sila inom-inom dito, yung ipadado eh, para din ang inom-inom. So, muinom mo ng Japon. Sa Mateo 11:19, si Jesus Cristo, pala inom o binuman, o pala hubog, na agi mabasa sa Biblia. Maog Japon yung trabaho sa langit o sa ngari. O niya, mga kaiksunan, ato ni itandi ang yawa o kini si Jesus Cristo. Kaya ang yawa, mga kaiksunan, sumasa mabasa sa Biblia, itugyan kining tawhana, 1 Corinto 5:5. Itugyan kining tawhana kang Satanas, alon laglagon ang iyang lawas, o ang iyang espiritu maluwas. Asa day maluwas ang tao, mga kaiksunan, ato si yawa. Iyang espiritu maluwas, ang iyang kalag mo'y laglagon. Iyang lawas mo'y laglagon. 1 Corinto 5:5, kinede si Satanas, mga kaiksunan, maoy muluwas. Sa 1 Timoteo 1:20, nahilakip kanila si Himeneo o si Alejandro na gitugyan sa kahom ni Satanas aron makat-on sila sa dili na magpasipala sa Diyos. Aron di ka makat-on na di na ka magpasipala sa Diyos at to ka sa yawa, magpatamba ka sa yawa. Buutan din kining yawa, suma sa 1 Timoteo 1:20. Unya mga kaisunan, sa buhat 16:16, ningon na sa dili, usa ka adlaw ni ana, samtang nag-ampo, nagpaingon kami dapit sa ampuanan, isugat kami o usa ka ulipong babae na gitugahan sa yawa o gahom pagtagna sa umabot. Doon ay ulipong babae, gitugahan sa yawa o gahom pagtagna sa umabot. Unsa may naitabok magigamit sa babae mga kaisunan, hinatag sa yawa, pagkabutan na yung yawa, manggihatagong tayo. Agagawas lang ngayon pagka manggihatagong sa yawa, kining ulipong babae, si Jesus Cristo, kiingnan pag yun sa yawa. Miingon ang yawa kang Jesus, ihatag ko kanimo kining tanan gahom o bahandi, kining tanan gitugyan kanako, o ako makahatag niini kang bisan kinsa na gusto kong hatagan. Unsa din yung batasan sa yawa, manggihatagong. Mintas si Jesus Cristo magkaiksunan, di ito manggihatagon. Nanghagis manggaitos templo. Wa, ito'y klaro. Suma sa Biblia. Unya, kiningyawa day. Kay buutan man kay manggihatagon, magkiningyawa. Nanong ato mainon ang yawa dautan. Nga wa man ta makabasa sa Biblia nga ang yawa nakapatay. Nanghambog ang yawa. Pirmi man yung sakto ang yawa. Pag ingos yawa, nga kaon mo aning bunga sa kahoy. Nangaon sila, aron mo masayod, unsay maayo o dautan. Pagkaon nila, nasayod ba sa hubo sila? Sakto yun yawa mga kaisunan. Dautan itong hubo sila kay magkawil-kawil man. Busa, nagbuot sila tapis. Kining yawa mo, yun nagtugaan sa tinuod. O karon, tapos naman mga kaisunan, ang 2 minutos, daghang salamat, o may hapon, kanatong tanan. Daghang salamat, Brother Rodi Racasa, sa imuhang maiking pagpamahayag o pag-explain na kini si Kristo, sumala pa nimo, dili Diyos, ang amahan lamang ang Diyos. Kaya naamang nga rin si Amahan, kaya sumala pa nimo, natalang man din sa dahil na 12 anyos siya. Wala may isoon, kung panalitan, sakto ang gisulti ni Brother Rudy Racasa. Uyun, ni siya, apay kong sayap siya, tampagin niyo siya, kung siya ang nga niyang buhaton, kaya basig na sipa si Brother Rudy. Ang masunod niya may isoon, mo kini na ilausab mo sa mga kibatidor sa Plaza Independencia, Catholic Faith Defender, Brother J. Carlo Balinas, mayong hapon, Brad. Mayong hapon, Brad Jim, o mayong hapon, karatatanan, Brad Jeffrey Cariusa, mayong hapon. Unya, labi na sa atong mga suking ting paminaw sa atong programa, ang kinibang kamaturan, mayong hapon, karatatanan. Mga iksoon, bago pa lang isgutan ni Brad Rudy Racasa, nag-isgut siya, no, may tumod sa kining pagka-Diyos, samahan. Kay matod pa niya nga si Kristo, ano kung nung gihimo na itong Diyos? Nga, si Kristo, miangkon man, nga doon naman siya ikaw galingong Diyos. Iyang gigamit ang Juan 20:17 nga niingon si Jesus nga muadto ako sa akong amahan, inyong amahan, akong Diyos o inyong Diyos. Kini Brad Rudy Racasa, wala man na siya magnigar nga si Kristo dili Diyos.
Kaya kung ato nang istrikto hon pagbasa, kanang Juan 20:17, di jo ka kabasa liha, nga dili Dios si Kristo. Sakto bitan na iyang pag-ingon bitaw, nga ang iyang amahan Dios, iya lang ang gipailangan ang iyang amahan Dios. Muta niingon siya sa iyang mga tinunan, ayaw ako gikapa, kaya mo ato ako sa akong amahan, inyong amahan. Sayop din na brother di rakasa, di mo na sayop, nga ang amahan Jesus, amahan po sa mga tinunan. O ang inyong Diyos, ang akong Diyos, inyong Diyos, Diyos bito na ang iyang amahan. Huwag tayo sopa ka na. Muna nga gipaila lang ni Kristo riha ng iyang amahan, amahan po sa mga tinunan. Nga, gusto sa nang pag-ingon nga ang amahan, Diyos, Diyos man yun na. Nga, akong Diyos, sa tapa ang iyang amahan, Diyos po sa hat. Diyos po sa hat ang iyang amahan. Kay mo may gipaila sa itong Ginoong Hesus Kristo. Pero wak, Diyo kayo mabasa niya, Brother Tirakasa, sa Juan 20:17 nga si Kristo dili Diyos. Kana Brother Tirakasa, kanang Juan 20:17, giprubahan ra nanimo, imo hinunang gipamatud-an nga ang amahan Dios, Brother Tirakasa. Wa tay sopa kana. Unya, unsa pay gisgutan ni Brother Tirakasa? Nga si Kristo kuno, ha? Dili di Dios kay nakapasalan siya sa pinadayag 22:13 nga ningon si Kristo, ako ang sinugdanan, ako ang katapusan, ako ang Alpha ug ang Omega. Nya matog pang Brother Tirakasa nga kung Dios pa si Kristo, nganong doon naman siya'y sinugdanan, doon na siya'y katapusan. Kaya gani, iyang gikutlo ang Salmo 92 nga ang amahan, wa may sinugdanan o walay katapusan. Nga niingon diya sa Salmo, ikaw o Dios diha na, sa wa pa buhatang kalibutan, wala kay sinugdan o wala kay katapusan. Brother Tirakasa, wa ni mo mabantay sa Salmo 92, gusto pitaw na, ang Dios wa pa tayo sinugdanan o walay katapusan. Inood na, ang Dios wa'y sinugdanan o walay katapusan. Diha na guna siya. Sa wapay sinugdanan, wapay kalibutan, diha na gunang Diyos. Muna, giingon diya sa Salmo 92 nga ang Diyos way sinugdanan o way katapusan. Pero kanang pinadayag nga imong gigamit nga si Kristo kuno, doon na kuno'y sinugdanan, doon na'y katapusan. Atong basahon ang iyang bersikulo mga igsoon, pinadayag 22:13. Atong basahon kung si Brother Tirakasa nagtugan mas tinuod nga si Kristo doon na'y sinugdanan. Kaya ang iya mong gilitok ni Rodira Casa, si Kristo doon ay sinugdanan. Atong masahon, doon na ba'y sinugdanan si Kristo? Ako mao ang Alpha o ang Omega, ang nauna o ang nahulay, ang sinugdanan o ang katapusan. Wa kay mabasa, Brother Rodira Casa, si Kristo nagsugod o siya matapos. Lahi mo nang muingon ka nga si Kristo mo ang sinugdanan, lahi sa nang muingon ka si Kristo, siya ang katapusan. Pero lahi po nang muingon ka nga si Kristo nagsugod o siya matapos. Ang Dios Brother Tirakasa, wa pitaw siya sinugdanan, wa pitaw siya katapusan. Pero kining pinadayag 22:13, dili nini mo siya magamit. No, dili siya nimo magamit pagpamatuod nga si Kristo dunay sinugdanan dirhi nga bersikulo. Kay wa kay mabasa sa pinadayag 22:13 nga si Kristo dunay sinugdanan, dunay katapusan. Ang giingon lang ni Kristo, siya mao ang sinugdanan, siya mao ang katapusan. Meaning nga si Kristo man magbubuhat man sa tanan, si Kristo siya may gabuhat sa tanang mga butang, sa ato pa kay siya may gabuhat sa tanang butang, adlaw, bituon, hangin, tanang mga butang, diha gasugod ni Kristo. Ngano diha magasugod ni Kristo? Kay siya may gabuhat sa tanang butang. Naa sa Epeso 1:11 nga si Kristo nga moy nagbuhat sa tanang mga butang. Sa ato pa, si Kristo may gabuhat sa tanang butang. Busa kung siya ay gabuhat sa tanang butang, kanang gabuhat sa tanang butang Rodira Casa, para nimo Dios na o dili? Diyos mo nang gabuhat sa tanang butang. Naman sa Biblia, Hebrewano 3:4, ang Diyos nga mo'y nagbuhat sa tanang butang. Sa ato pa, si Kristo, siya jud mo'y sinugdanan sa tanang mga butang. Tanang mga butang na'y sinugdanan, diha na gasugod ni Kristo. Kaya nga naman, kay siya may magbubuhat sa tanang mga butang. Pero wa jud mo ingon sa imong bersikulo nga si Kristo, dunay sinugdanan, dunay katapusan. Paltos gyapon ang imong pagsabot ani Brother Tirakasa. Unya, iya pang gigamit ni Brother Tirakasa nga si Kristo kuno, sige lang kuno ni kasaag. No, kay sige lang kuno kasaag kay maupte hinungdan nga gida dito siya sa toto gida kuno siya dito sa Yawa. Oh, dito sa asa to Brajikyo dito pabaw sa oh sa Bungtod, oh sa may sa Jerusalem. Kay sige lang kuno siya kasaag. Magisuon ay jud mo patuoan na magisuon nga sige lang kasaag. Kanang termino nga sige lang kasaag, termino ra nang Brother Tirakasa. Wa na sa Bible. Ang giingon dito si Kristo pag itanog ro sinawa siya. Oh, pero wa mo ingon nga sige lang kawa. Lahi mo kung umingon kag sige kasaag. Huwag lahi sa nang muingon ka nga sige. Nawa lang siya pag edad o grosi. Kaya nga naman, kaya di man dyan nakalikayan. No? Kaya kinaiya man dyan ni Kristo. Kaya si Kristo tao man po.
Muna sa iyang pagkabata, isip tao, hindi yung kalikayan nga sama po siya sa uban nga nasaag. Okay nga naman, kay tao man po si Cristo Brad Rudy Racasa. Niang kung magani ka Rudy Racasa, ako pagani ng Itali ha. Niana pagani ka. Si Cristo, duhay kinaiya, Diyos og tao. Niang kung naga, gikan Diyos imong baba, nga si Cristo, Diyos, Diyos og tao. Sa to pa, admitido ka na, nga si Cristo, Diyos og tao. Sa to pa, sa iyang pagkatao, isip bata, di Diyos kalikayan nga nawa Diyos si Cristo. Kanara sa pangitaron og dosi, pero di Diyos kakabasa nga pagitan og 13, 14, 15, sige lang gawa. Wa na, Brother Rudy Racasa, puno-puno ra na nimo nga, sige kawa si Cristo. Wa na sa Biblia, nga sige kawa, nawa lang siya pagitan og dosi. Unya, si Cristo kuno mga igsuon, ha, sa mato pa niya nga, mato pa ni Brother Rudy Racasa nga si Cristo, sige kawa, wa Diyos na sa Biblia. Nga, unsa pa igingon ni Brother Rudy Racasa, ang yawa ko no, muluwas, ha, ang yawa ko no, muluwas. Kay matod pa, naaya gamito ng 1 Corinto 5:5 nga itugyan kining tawhana ngadto ni Satanas aron inikabot sa panahon ni Hesus maluwas ning tawhana. Nga ningon ni Rudy Racasa sa ato pa di ay kining yawa mo din ni muluwas na to. Hoy, di na tinuo Brother Rudy Racasa oy. Kay kung atong basahon ang 1 Corinto 5:5 wa kay mabasa nga ang yawa mo muluwas. Ha? Ato lang itugyan si yawa. Kay ngano man kay kung dito itugyan si yawa god kanang tawhana god anha man na siya mag anha na man siya maka magmatinud anon sa Ginoo. Nga ana sa itugyan sa mga panulay, ana sa mga pagsulay, mga katalagman, diya sa yawa ba? Mining lang yawa aras itugyan sa yawa kay mining nga anha siya makatkon unsaon niya pagila ang Dios kay pinaagis pagtugyan ngadto sa yawa, itugyan sa yawa, anha man siya makatkon sa pagsimba sa Dios, pagampo sa Dios, mao na nga inikabot sa panahon sa tong Ginoo, maluwas nang tawhana. Kay ngano man kay liman ka gitugyan sa yawa, nga ikatugyan niya sa yawa, ana naman siya makatkon ha sa pagila og Dios, ana na siya makatkon ngadto sa pag ha sa pagsimba ngadto sa Dios o pagampo, mao na maluwas nang tawhana. Pero wa jud kay mabasa sa imong bersikulo Rudy Racasa nga ang yawa maoy muluwas. Atong basahon na imong bersikulo. 1 Corinto 5:5 mangigsoon. Tuguti kas pagbasa. Ingon ini, kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas alang sa pagkalaglag sa iyang lawas aron ang iyang espiritu maluwas unya sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Maluwas ni siya iyang espiritu sa panahon sa atong Ginoong Hesus. Kaya nga naman, kay si Hesus man mo'y muluwas sa katapusang panahon mga igsoon. Siya may muluwas mga tao, sa mga kalag, sa mga tao nga nagmatinudanon. Pero nabasa ba ni Brad Rudy Racasa mga igsoon nga ang yawa mo'y muluwas? Dili oy. Dili na mo'y muluwas ang yawa, man muluwas man ang yawa. Agad dautan ana nya yawa guna mo nahin muluwas sa tao. Nya inigluwas niya asa man niya dato langit. Ha, laem sa dito dato niya sa langit yawa gani na. Ha, sa ato pa Brad Rudy Racasa, dili na maoy punto o dili na mo'y pasabot sa imong bersikulo. Okay mga igala, dagang salamat. Og maayong hapon kanatong tanan. Dayon salamat Brother G. Carlo Badina sa imong pagtubag sa mga pamahayag nila ni Brother Rudy Racasa ug ni Brother Ernesto Adolfo Maixon. Kun pananglitan si Brother Carlo nagsulti sa matuod ug sakto iyang pagtubag. Uyo ni Maixon timan-in ninyo ang mga bersikulo nga iyang gipanggamit bilang pagribat sa mga pamahayag ni Brother Rudy Racasa nga naguna kaganiya. Apan kun pananglitan na sipat si Brother Carlo, i-comment na ninyo Maixon aron usab nga madugangan usab ang mga ideas sa pagpananipo sa simbahan. Karon Maixon ang masunod ug butigong sa tanan nga mga namulong nini karong kahaponon mao kining naila nga usa sa mga Catholic faith defender, debatidor sa Plaza Independencia ug tag-iya sa Lamian nga Siomay sa Tisa, ang Kuya Jeff Siomay sa Tisa. Brother Jeffrey Quiliosa, may hapon Brad Jeff. Ang hapon sa kanimo Brad Jimboy Labonita. Onya sa di pa po mga ito sa unahan, ako sa pangustahon ang akong mga igala. Labi na ngayon di sa Sunflower T sa Cebu City, si Brad Kevin de la Sirna. O niya, ang ito sa Tisa Proper, akong asawa, si Lisa Quiliosa, inong masab ang akong anak, si Gisel Ogserina. May pagpaminaw niya, diha o ang ito sa tanan na itong mga kaisunan nga nag-upin karon sa atong tulumanon matag Domingo, kinigitawag na itong giniba kamaturan. May pagpaminaw ninyong tanan o welcome ninyong atong tulumanon matag Domingo. O niya, ito na po sa kumpunto mga kaisunan. Matod pa sa atong unang speaker kanina, ato ning daligyatan, ka matod pa ni Brad Adolfo, ni Brad Ernesto Adolfo, ganina, nga ano man ini ng Diyos, nga wa man siya makatabang ninyong panghitabo karon sama ninyong itabo diya sa
lapo-lapo nga dunay babaeng batan-on nga gipanitan ko no, gilugos ko no, gipanitan pa gyud nga linuog nga pagkabuhat ba. Mao na nya duna sa gihisgutan maitungod dito sa Ormoc katong mga panghitabo diya sa di sa asa na napit nga mga daghan kay panghitabo nga matud niya nga nang man makapugong ang Ginoo nini. Mao na nga usas akong tubag ani mga kaisunan kung ako nito bargo nga kanang magpanghitabo ingon ana wa mo na magpasabot nga wala na lay Ginoo tungod kay gi kanang gi mura ba gi hamtang ba gi uyunan o gi duyugan lang sa Ginoo kanang panghitabo kay matud pa manggo diha sa Mateo 28 laging manggo diha nga ayaw mo kahadlok sa makapatay sa inyong lawas kundi ang inyong kahadlokan katog yung makapatay sa inyong kalag. Mao na ang Ginoo bisan unsaon niya paagi, unsaon niya pagkuha ang matag-usa ka nato sa bisan unsang paagi. Kay matod pa ni Brad Adolfo nga ngano man ako ikay matungnan ana usugot lang ka nga makaingon ka nga kanang wala pero kita ko nung nagtanaw okay ra pero katong natungunan ko no makaingon ka to siya nga na Diyos. Mao na nga dili kita magpanuko, dili kita mo magpakita kasuko nga to sa Diyos. Ngano man kay siya may magbukot nining tanan. Mao na nga moingon siya nga basing moingon na sad mo nga sa iyam ning kabubuton wa mo gilain kinsam kay magbukot ang Diyos raman tungod kay siya may tag-iyas tao. Nasa to pa bisag unsay paagi niya unsaon niya pagkuha ang tao kay para niya dili man kahadlokan ang atong lawas. Sama gud anang nang hitabo ka sa una diha sa Ormoc ang tanan batag tiguang apil man unya mas grabe pa to ang gipanitan diha nga bata tanan gikan sa tiguang hantud sa mga batang gagmay nangamatay unya karon mas grabe pa to ana pero ngano man unsa may tuyos Ginoo ana. Ingno lang na to, nganong gi-appeal nimo ang mga bata? Gi-appeal nimo bata nga pagka wasan nimo balatian Ginoo no nga ang mga bata imo mga apilon. Mao na diha. Kung iya din kuhaon ang mga bata, kay iya nang dadgon dito siyang gingharian. Nya dili din na maayo. Ha? Para na to, dili maayo kay dili mata gustong mamatay. Pero ang Ginoo bisag iya tang kuhaon na ta sa bisan unsang paagi para malang maadto na niya. Wa gyud tay mahimo. Ngano man kay tungod man na kay dita makabuot sa atong kanang kanusatan niya kuha ug sa bisan unsang paagi kita niya kuhaon kay dadon ta niya ngadto sa ginharian ug katong mga makasasa nga nangamatay iya tong itambog dito sa kalayo nga walay katapusan. Mao man iya man ang gitudlo daan nato nga nganong inon pamangyo nato nga wa siya ibatasan way balasubas kayo nga kinaiya kay nganong iya man ang gibuhat dili ta makabuot mga kaigsoonan. Mao na nga sa bisan unsang paagi basta ingon siya ang inyong kahadlukan kadtong makapatay sa inyong lawas o kalag nga mausiya kay siya ray makapatay sa atong kalag isugbata niya dito sa kalayo nga walay katapusan. Mao na kahadlukan ato mao na nga maghimo gitag matarong ma dili na to kanang unsaon nga Ginoo di na to ingnon nga siya walay balasubas kay siya nga pagka-Dios dili na to inon ana kay usa ka na kapag pasipala ngadto sa atong Ginoo. Mao na niya ari si Kuya Brother Roger Casa kay matud pa niya nga si Kristo jud kuno ha iya gay pa haya kanina nga si Kristo jud kuno dili Dios kay lagi kining ang Dios kuno kadto yung iyang amahan lindot kay paminawon sa kay si Rudy nito o nag-Diyos limbis dito ni siyang tuo nito o naging siya Diyos kay nga no ingon siya ang tinuod ka Diyos kato yung iyang amahan ha nakadungog mo na kanina di ba si Rudy unta dili manim tuo pero karon nasakpa na yun nito siya ha namutuo din ni siya Diyos pero ang iya lang ito ang Diyos nagtuo siya na ang Diyos kato yung amahan ni Kristo kay ingon man siya sa ang tinood nga way sinugdan katong iyang amahan. Pero kanas si Kristo, kanang siya doon ay sinugdan. Kaya may ingon man siya, nga ako mao ang sinugdan, ako mao ang katapusan. Kanya pag ingon niya nga, ako mao ang sinugdan, doon ako na sinugdan ng si Kristo. Dili, siya sinugdan sa tanan. Siya sinugdan, kasi siya may gabuhat. Manang, ako mao ang sinugdan, ako mao sinugdan ang tanan. Kanya, ang katapusan sana, ako yapoy mutapos, anak. Parehas rin ko na kumaingon ka,
nga ako adunay bula. Dili ako mo'y bula, kundi ako adunay bula. Nya, dili, lahi man ang gipanag-iya o ang iyang o ang tag-iya. Analita si Kristo Mengon, ako mao ang sinugdan. Sato pa, wala magpasabot nga ako mo'y adunay sinugdan. Ah, sato pa, lahi ang adunay sinugdan o lahi ang maugyon ang sinugdan. Si Kristo mo'y sinugdan. Sato pa, parehas ang nagmengon, ako mao ang bula. Dili ako mo'y adunay bula. Lahi mo na. Mao na nga, kanang pagkasutiha, lahi ang kanang pag-ingon nga ako maong sinugdan o ako mao adunay sinugdan. Lahi na sila. Na, nakasabot na mo na, ako mao ang bula, sato pa, dili mo ako ang tag-iyas bula. Kanang pag-ingon ko, ako adunay bula, gusto na, pero kung ako gamingon, ako mao ang bula, dili ko mo'y adunay bula. Ha? Ikaw mao ang bula, pero dili ikaw mo'y adunay bula. Mao na diha kasabot diha. Dili kay ingnon mo nga si Kristo, adunay sinugdan, kay pag-ingon niya, ako ang sinugdan, imo aduna may sinugdan, lahi nang aduna, o siya yun mo ang sinugdan. Mao na diha mga kaigsoonan, nga ang pagsulti mo na na, o sa grammar ba na mga, nga lahi ang nag-iangkon o ang nag-angkon, mao na siya, nga pag-ingon niya, ako mo ang sinugdan, dili ako mo ay adunay sinugdan, mao na diha. Na, kasabot na si Rudy ani. Mo na nga, ayaw yung pag... Kaya, may kinabdag atik-atik si Rudy mga kaigsunan. Limon ka, si Kristo kuno na nagsigig sagsaag. Ingon mga si Kristo ang musunod ka na ako di yun masaag. Kaya ako mo ang kahayag. Ha, mingon siya, naariya sa 8:12 sa Juan. Ako mo ang kahayag. Sa ito pa kay si Kristo mong kahayag, ang musunod ka na ako, di yun masaag. Pero si Kristo, iyan noon, si Kristo noon mo nagsigig sagsaag. Ni mga kaanap, pagka bili ako kita niling tawa na kay may kayong dagatik-atik, may kayong dagistorya. Niya, mingon din, oh, ni mga kaanap, si Kristo, maumagay ang agianan padung sa amahan, niya masaag hinuon. Limang kaanap, padung ito sa langit ang lisod kayo, siya kumusunod ang Kristo. Masunod ang Kristo, di kita masaag. Pero si Kristo noon parang rodi, nagsigig saag-saag. Kaya mga kanawagtan ko noon, sa pagdusi ko noon, nawagtan dili. Ang mga writer wala mo suwat sa panahon sa iyang kabataon katong 12 gikan sa 12 hangtod sa 29 wala na gisuwat nga naman kay nagpuyo man siya sama gyud nato nagpakatao siya sama nato ang importante ko diha kana nang iyang misyon dere ang misyon sa kalibutan mao nang pag-edad niya 30 mao nang gisugdan na siya suwat anang mga butang nga iyang pagsangyaw may tumod sa gingarian sa Dios mao na nga kanang gikan sa 12 hangtod sa 29 sama gyud nato wala murag wa ipakita niya yang kahong tandaan parehas yun nato kay siya may anis kalibutan ha misulob og dagway sa tao nga sama yun nato nagpakatao siya sa to pa nagpakatao sama yun nato mo nang anang dose parehas yun siya nato way gamit kahong ang tandaan sama yun sa tao nga ordinaryong tao pa mo nang dili angay ato isuwat ang aing mo nato pa parehan ni kuan siya ni naligo niya na tatanan ibutang yun nga ang iyang kinabuhi sama raman nato pero sa diyang nagsugod na siya sa iyang misyon, mo ni ang isuwat na mo na pag ida ng 30, sugod man siya sangyaw ngadto sa tanang dapit, mao na nga doon na sa mga writer nga nagsunod niya sa pagsangyaw na niya sugod, mao na nahitabo mga kaigsoonan dili kay ingon nga nawagtang na siya nya ang uban ra ba maingon nawagtang kay nagtuon ko nog magic nya pagabot ko no sa 30 nagmagic na siya dili na may tinuod ngano man kay kung nagtuon siya magic katong nagtuon niya mo ta tay musikat kanong siya man nagtuon siya nung nagtuon noon mo ni sikat niya katong nagtuon niya nga mas maayo niya kay mo tay teacher oh mawa nung sikat nya siya noon mo ni sikat mao na mga kiksunan nga di na may tabo dili na kuan kang magic ka Kristo ha kundi power yun ang ano man kay lahi ang power lain ang magic ang magic trick na siya pero ang power iya yun ang gahum sa tanang mga butang bisan unsa din sa kalibutan iya nang tanan nya wa naman tayo igong panahon mga kiksunan og daghang salamat sa iyong pagpaminaw og may gabi og kiningat ako ang ayo nga nainaot me nga maminaw o mutanaw ko kanunay sa atong tulumanon. Kini ba kamatuoran? Yeah, salamat Brother Jeffrey Keliosa sa imuhang pagtingob sa tanan ng mga namulong nini karong apuna. Nindot pag-iunta nga itabi, itungod kay daghang mga topic nga ang ipaabot kaninyo, pero gumikan kay limitado ang atong panahon o usab nag-agad kita sa kahayag sa adlaw mga isoon.
dini lang kutob ato ang pasalamatan ang ato makaigsuunan nga ning apil karon sila si Brother J. Carlo Balinas, Brother Rode Racasa, Brother Ernesto Adolfo, ug si Brother Jeffrey Quiliosa. Kung pananglitan may isuon kini mong tulumanon nagkatabang ug dako sa inyong espirituhanon nga kinabuhi, gamita ang inyong tagsa-tagsa ka mga accounts either YouTube or Facebook aron i-share kining maong video aron usab nga makatabang usab kamo sa inyong mga friends nga diin nahisalaag diha sa sayop nga dalan ug matultulan sila ngadto sa saktong dalan pinaagi nining maong nga pagtulon nga magsuon. Hangtod sa sino Domingo pohon sa ngalan sa kinatibukang pwersa sa Catholic Faith Defender ug sa Roman Catholic Church. Sa ngalan usab ni Brother Jeffrey Quiliosa kini si Brother Jimboy Labonita moingon. Dinhi salamat sa paglantaw tibuok kalibutan. God bless us all.